Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan. Petsa 14 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa ginutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 19, bersikulo 13 ngadto sa 15. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Jesus aron iyang pandungan sa iyang kamot ang ilang mga ulo ug magampo alang kanila. Apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, "Paduula kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kayang gingharian sa langit ila sa mga tawo nga sama kanila." Ug iyang gipandong ang iyang mga kamot sa ilang mga ulo ug unya milakaw siya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.